Mga bata, nakoy pangutanan ninyo ba? Unsa may unang tawagan? Tanod. Mga bata, unsa yung ipamuno? Ambes. Nakoy pangutanan ninyo ba? Ano ba? Ano yan? Kung naay madisgrasya, makrasa motor, unsa may unang tawagan? Gagawad. Ikaw, unsa? Gagawad. Gagawad? Ikaw? Tanod. Mayor. Ikaw, unsa man mo ha? Yung mama. Yung mama? Ikaw? Pansin. Nga nang bakanan man? Ang tas niyang kinabuhi. Ikaw day? Ambulansya. Grabe oh. Kamu ka dyan ba? Ambulansya. Dihawa ninyo no? Ito yung ipang mga tambis. Ha? Nagpila ang tambis? Ha? Nagpila? Yan. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, what's up man? What's up man?